May hapon, dirita mo focus alang sa atong pamalandong sa giingon ni Jesus diri sa Ebanghelyo karong adlaw. Akong basahon mga igsuon. Kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Of course, dili nato ni angay sabton literally, kay mawad-an tagmata kitang tanan. Ang atong kuhaon dinhi ang iya lang mensahe para nato. Dirita mo focus sa pulong makaangin or sa masayon-sayon makadamay. Mga igsuon dili ikalalis nga no man is an island, di ba? Naagyud tay mga kauban, group of people nga giisip natong friends, community, pamilya, naagyud tay mga higala, mga friends, mga kauban. Ang akong pangutana, unsa man ang ilang na-influence nimo? Or sa unsang paagiha ka naangin or nadamay nila? Sa maayo ba? Kung maayo ang ilang influence nimo, padayon. Kay diha ka mutubo, mulambo ug mahimong mas buutan. Pero kung sila midamay nimo, miangin nimo sa pagpakasala, likaye sila. Nganuman, kay mawala ang imong maayo nga pamatasan kung madamay ka sa ilang daotang binuhatan. Naaba mo'y nailhan diha nga mga kaila ninyo nga tungod kay nagkuyog-kuyog sa daotang binuhatan sa maong grupo, nadamay hinuon imbis buutan unta sa una. Well, ako naay mga buutan unta, pero kay nagkuyog-kuyog man sa tawong bakakon, nahimo na sabsiyang bakakon. Mga igsuon, again, kung ang maong mga kauban nakaangin nimo, nakadamay nimo sa maayong pamatasan, padayon. Pero kung ikaw gidamay nila sa ilang daotang binuhatan, nawala imong saktong pamatasan, likaye. Okay? God bless!